Nakoy ingon sa inyo ho ba. Ang ubang bitang babae bitaw karon no kay pilian. Ug dili sila mangita og gwapo. Katupong cute. Unya og naay cute. Kuan pod ang pilion kung tung naay motor. Unya ang walay motor bulagan dayon kay kapoy ko nagbaklay. O magbaklay kuanan dayon mag bulag dayon kay gilamok. Tarong ng mga babae na karon guys. No? Kamo mga babae mo tarong kamoron. Na may ubang babae ano nga pilian. Kay kung dili mahilig sa cute, mahilig pud sa gwapo. Dili pud mahilig sa gwapo, mahilig pud sa cute. Unsa ko nang itsura agod? Unsa ko nang sugo nang style. Asa nang hostesya ana? Napoy uban? Dili mahilig sa construction. May pay ako. Ug nay babae rong mahilig na construction nga babae, akong dawaton, bahala pagbungi. Bahala libat. Basta na Munang kano mo guys, ay mo pampamili og pan oy, kanang unsa diha. Kay kamong mga babae, kigbulag ra mo dayon sa mutag napakan mo iyong lubot ug lamok. Kay kami mga lalaki, di gyud may magpili. Ug na may motor, mga bayhana mo. Sus, lubot ra gaayo ninyo. Pero kami mga lalaki, dali ra jud kayo tanan among panguan kay kamo pilian kamo mga babae. Wanang kamo ay mo pagpili-pili oy. Kung ganahan mo asinso hala. O walay motor ug dili cute ug dili gwapo. Sugta. Ug dili ra ba kuanon magpa-cute-cute. Sa mo taglay kwarta ang lalaki kay magpa-cute-cute dayon. Pero wala gani kwarta. Kuan ga dayon magmangisnab. Manay buhat sa mga babae guys no. Kung kamo mga babae ba ay mong pangisnab panon mo kanang magpa-cute-cute ang laki. Pero gwapo gani. Pa-cute-cute pa. Pero maot kani wa pay kwarta ay sus isnaban ra ay. Manang mga babae batik ibatasan oy. Trabaho gani construction. Dili isnaban dayon oy. Uy kani akong naumang ington construction. Ila ko nang dagway dili ko na pwede sa construction. Kung ako'y papilion, di ako anong na mid, mid. Kung na mo sugot na kong dato, kung sugton oy. Di ako pili mid kanang mo. Sa puna diha panimalay, sa puna nagbatay bata mga single mom. Ayun.